Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuku, The Promise. Ngayon nibalik pa man ka din ha? Di ba giing na naman tika? Na di na ka mo balik din Unya, gahi man kog o. Maong ni balik yun ko. Unsa man? Gusto ka ba gyud sakit sa lawas? Aw, sige, pasakit ko. Kay ikiha ta ka. Ikaw ang angin ako ikiha, kay trespassing ka. Sige, ikiha lang. Bahala ka. Ayaw nagipaglaw sa bahay, no? Sa ka ba? May tuyo lang ko ni Noy Fernan. Palilian lang ko, bisan kadiyot lang niya. Dili siya gusto magpasamok. Di ka sabot, ha? Kahiyan, uuni mo Palihog lang, layas na. Palayo ining napita. Palayo. Ayaw na lang pag-usik anang imong laway. Kay dili mahitabo nga mulayas ko ining napita. Be, pawa diya, be. Di ka patuo, ha? Di! Ay! Ay! Hoy! Tuntong ibutang ko! Ayaw ko pasaan na ibutang ko! Salbahis! Uy, la, nausa naman na. Uy, la, si Mirlando, nagbasa ng tao. La, si Matsubi na yung ipasaan. Salbahis ko ron. Uyo dia. Uyo dia. Dia ka. Aray, salbahis ka! Para kang nagbundak og butang, ha? Hoy, Erning. Isa kayo na sa bana. O ipalayo na din Kung di ka gusto, maigo kas kumo na ko. Ma'am, dali na tao na, boy. Sakay na din, ma'am. Ay lang tao, magsupak, ma'am, kay bigot ang kumo niya. Hoy! Ayaw ko kadlo ka na imong kumo, ha? Kaya dili ko mahadlo ka na. Sige na, Erning! Sumagad di ka kasabot. Ipalayo na ng bayhanan din Dali na tao na, boy. Sakay na din, ma'am. O tayo may din, ma'am. Itakatraka ng may Rolando, ma'am. Visit ka! Uro ka! Ko na, gingan na nung kagurukan ni ma'am, bay. Nasudlan na lang nung nagsininaw lingkuranan. Una. Hoy, layas na mo. Sige na, Erning, dala na dito. Ma'am, dali na tao na, boy. Sakay na, ma'am. Kay malabayan ang kubo din, ma'am. Dali na. Naunsa man to siya? Ha? Nganong iso man ka ito siya? Aw, inaanay yun ang taong desperado, ma'am. Saon nga, basta, doon lang siya problema, ma'am. Unya, i-apil na ko niya. Waso ka sabot kung anong na-appeal ka. Pero, anong maagto man dyan ka dito, ma'am? Pasag din to sila, ma'am, uy. Kalimti ng imong batunon itong napita. Dili mahimo, Erning. Sa? Lahi ko nga mo saad. Bahala nagpatsyon ko. Matuman lang ang akong saad. Aw, hapon dyan ka. Unsa? Ma'am, eh. Nya, asab di ayatod, ma'am. Mga unta. Mga on? Uy. Kanada, hindi ito istoryara. Bahala adaw gabi itang mag-uban, ma'am. Basta libre lang ko sa pirme. Okay na. Ano sa may mong gustong kanan, ma'am? Kanang Japanese food, Korean food, Chinese food, Thai. Suman, sulti lang. Pinoy nga pagkaon na nga akong gusto. Unsa? Mukha ko kagutan? Oh! Yo. Unsa man to nasaba kaganina sa layo? Ay, balik na sa bang hapon nga babae, tiyo. Unsa? Nga naman. Ikaw mo gina yung tuyo, tiyo. Ug napugnan mo siya, ma ba? O, tiyo. Ako siya napasakay og balik sa sakyanan ni Erning. Ito Nanglayas na sila. Wa siya mahadlok nimo nga mibalik man siya? Wa, tiyo. Iso kay hapuna. Kuyog batasan. Hindi pala siya babae na. Mana? Gipitlok na ginako siya. Pero, tiyo, tempa. Ang tanan lang ko, tiyo. Wa ka di idea kung unsay yang tuyo diyan nimo, tiyo? Wa. Basta pugni lang yun siya nga dili magaduolak. Bisan unsa pa iyang buhaton, dili siya makababag nako. Hangtod sa hangtod, Erning. Muduol jud ko dito ni Fernan. Kang labara gis kong uni, ma'am. Uy. Anong day, ma'am, kung ako lang mahatag ang suwat kanto ni Fernan? Kinahanglan gid nga magkasulti sad mi. Personal nga magkasulti.
Unya, ipausap na nimo nga, di ka makaduol ya, bi. Ha? Mga ano na ta, aron makauna-una tagtarong. Ma'am, Nga nung tutok man kanako. Ha? Naunsa ka, Erning? kuan ma'am, kanang, Nga nung tutok lagi kanako. kuan, nganong maayo mo kay kang Bisaya, ma'am? Mura mo kag, taga din sa amo. Wala lagi ko magdako dini. Gamay pa ko sa diyang nakabisita ko ini dapita. Mo ba? Pero basig biyag nangilad ka, ma'am, ha? Basig, dili ka gikas Japan? Basig gikan ka sa Tokyo restaurant? Bahala ka kung mauna imong huna-huna. Ang imong mama gid ang Bisaya, ma'am? Ang akong papa ang hapon. Oh. Anong nagtungok mo ka, ma'am? Manawag una ko ni mama. Hello? Ma? Naunsa man ka? May sakit ka? Ha? Wa man anak. Tuod, maayo kay nanawag ka. Ma, may ipangutana lang ko nimo. Unsa man ka na anak? Parehante ba nato ni si Fernan? Unsa? Ako, kuan. Dili ko kaduol niya, ma. Isog kayo ang nagpantay niya. Katong lalaki. Makalakot kay naong. Murag yung kong dunay sakit nga mananakod nga dili may mong makaduol sa ilang bahay. Anak, kuan. Egon sa maganato ka ng Fernan. Wa siya'y labot nato, anak. Unsa? Pero, nganong isog man siya? Isog silang tanan diri, ma. Palayo na lang nila Natsumi. Wa ka na'y mahimo kung dili sila gustong maduol nimo. Busa palayo na lang. I-enjoy ang imong bakasyon diha sa Pilipinas. Ma. Oy, gisapot ka, ma'am? Naglibog ko. Ang sabi nagapalibog ni mo, ma'am? Kung dili na mo pariyente ka ng Fernan, nganong importante man kaayo na ni mama? Aw, ang inahanay yun na ni mo makatubagan na, ma'am. Dili ni mahimo. Ang unsa, ma'am? Wa na ko'y panahon. Kinahanglang makaduol gyud ko anang Fernan. Kinahanglang magkasulti kag mi. Sa musugod og sa dili katong salpahis nga lalaki. Rolando iya nga, ma'am. Dili sa bahis. Uro ka siya. Ha? Ang sabi uro ka, ma'am? Stupid! Aw, ha? Stupid din ang uro ka? Pagdali na kaon diha, kay mamalik ta sa inyong dapit. Nasab? Ma'am, nagkapoy-kapoy lang yung kasi mulawas ni ma'am. Ako pa rin, ma'am, no? Magpabugdaw ka sa hotel. Mag-beach ka. Magliwlangoy ka sa baybayon. Mas enjoy ko ining akong gibuhat karon. Gusto mo ka-enjoy na yung gibuhat, ma'am, nga. Kulbahin naman ni Pirme. Honong, Anong mahulong mo ito, ma'am? Ito man sa sunod baryo ang among lugar. maglakaw ta. Usa? Og dili ta mo agi sa atibangan sa karaang bahay. Ato ta agi sa luyo. Og imo kong giyahan asa ko agi. Ha? Dali na. Pang-pang naman din ni ma'am. Huwag ka mahadok ka. Nagtanaw na sa bus. Anad kog kat-kat og pangpang sa Japan. Sa? Huwag yung kudagaan ni Muda. Oh, Nana, makita na nato ang luyo sa bahay. O sige. Mauna diya, ma'am. Nahilutsanan pa ikong sabay. Agi na sa luyo. Akita ka ng kawayang kural. Mauna. Anak ka pidpid diya. Salamat. Huwag lang ko diha, ha? Ako may nervyoso ini hapon na, oy. Kinsa na? Ikaw na sab. Tinuod ko dahil nga buta ka. Ikaw na sab. Ikaw si Fernan. Nganong niya ka? O sa imong tuyo na ko, ha? Kinsa ka? Ako si Natsumi. Anak ni Mama Amalia. Unsa?
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!